Mighty
never known. So I give to you my heart and soul. May it bring you pleasure, Lord. There's no higher goal than to worship you. Ever-loving Father, the core of every reason, the source of truth. You who made the earth and the heavens are the ultimate goal of every knowledge seekers, the infinite wisdom, the cause of all that is good. We are truly grateful for this opportunity to gather together as a community despite the challenges we face each day. Yet you remained and gave us strength to carry on the responsibilities of bearing intelligence and using them for better purposes. We now humbly ask you to join us in our endeavor to explore the wonders of life in the world for knowledge's sake, that in whatever we learn today, we become more grounded to you, who is truth, who is love. We pray that you bless our speakers, the fount of your infinite knowledge, that they can share something worthwhile despite the limited time we have. They can channel all they know and share to us the beauty and truth of living as your child. We pray that you guide our participants, the seekers of your boundless knowledge, that they may continue to persevere in the search and be deemed worthy to share what they learn from today's session. Sanctify us, O Lord, not because we are worthy of it, but because we believe in your love and mercy, that at the end of the day, we can take home something that's amazing and meaningful. This we ask and pray through Christ our Lord. Amen. May buntag sa tanan. Maayo ang Dios sa tanang panahon. Amen. Maayo gyud ang Dios sa tanang panahon. Dalay gyud ang Ginoo sa kabuntagon sa pagdugang ug paglugway sa atong mga kinabuhi na niasab ta karon para makapaminaw sa iyang mga pulong karon na kabuntagon. Salamat sa mga youth no sa song na inyong gi-offer alang sa atong buhi na Dios ningon dia ang ilang ang awit, even in the good, I'll follow you. Even in the storm, I'll follow you. Even in the want, I'll follow you.
Even in my death, I will follow you. I believe I will follow. Dalay ko na itong buhay na Diyos. Karoon na kabuntagon, dako ni na privilege para sa ako ang makashare na usab sa pulong sa Ginoo. Diha kaninyo kay ang Diyos maayo gayud kaayo sa dili lang sa akong kinabuhi, kundi sa matag-usa nato ka mga kinabuhi. Ang pulong sa Diyos na akong i-share karon, ako ning gitaytolan ang pag-alagad ug pagsunod sa Ginoo. A daily commitment. Ang atong theme karon na bulan is commitment, renewal of your commitment. Ang atong pag-renew sa atong commitment diha sa atong buhi na Diyos. Ang pag-alagad ug pagsunod sa Ginoo, a daily commitment. So makita na sa Josue 24, Kapitulo 24, versikulo 14 to 24. So before nato basahon, magampo sa kita. Labing balaan ug buhi namo na Dios. Ginoo, salamat Ginoo sa kinabuhi na magyatag sa matag usa kanamo. Salamat Ginoo sa imong paggamit kanako sa pag-share sa imong pulong. Dili ni ako a Ginoo panagahangyo, nagaampo ko Lord, nagadepende ra gyud ko sa imong kalam ug kahibalo na imong ihatag diri kanako. Panalangin ni imong pulong Ginoo na sa tanan maminaw, makabati niini, magatag kanig encouragement. Maghatag kinig panalangin sa nakabati, Father God, correction sa matag-usa. Dalaygon ka Ginoo, huwag among isalig ito giyantanan, dahil lamang kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen og amen. Ngayon kaayo. Ignadaw na yung tapad, be. Igsuon, mayang buntag. Kay basig walay naka good morning, anak, karoon nakabuntagon ba? Smiley, bahalag dili makita kay. Ingon pa ni Pastor Aaron nga. Kung may smile ka, bisag nakamas, makita na sa mata. So, atong basahon ang Josue 24:14-24. Taas-taas ni siya mga igsuon. Busa karon kahadlukin ninyo si Jehovah, ug sa kinasingkasing, ug sa kamatuoran, alagaran ninyo siya. Ug isalikway ang mga Diyos nga ginaalagaran sa inyong mga amahan, ug sa una nga suba sa Ehipto. Ug mag-alagad kamo kang Jehovah, ug kung daw-daotan kaninyo ang pag alagad kang Jehovah, magpili ka mo ni ining adlawa kung kinsa ang inyong alagaron. Kung ang mga Diyos ba ang gialagaran sa inyong mga amahan dito sa unang suba, kung ang mga Diyos ba sa mga amurihanon, kang kinsang yuta inyong gipuyan, apan alang kanako, o sa akong balay kami mag-aalagad kang Jehovah. O sa katawahan mitubag o miingon, ipahiliyo kanakanamo nga kami mubiya kang Jehovah aron sa pag-alagad o laing Diyos. Kay si Jehovah ang among Diyos, siya ang nagkuha kanato og atong mga amahan gikan sa yuta sa Ehipto, gikan sa balay sa pakaulipon, og siya mao'y naghimo ni atong dagkong mga ilhanan sa atong mga mata, og nagbantay kanato sa tanang dalan nga atong giagian og sa taliwala sa tanang mga katawhan nga kang kinsang kinatilawad-an kitaming agi. 18. Og si Jehovah nagpahawa sa tanang mga katawhan gikan sa atong atubangan, bisan ang mga amurihanon nga nagpuyo. Busa kami usab mag-alagad kang Jehovah, kay siya mao among Dios. Og si Josue mingon sa katawhan, dili kamo mag-alagad kang Jehovah, kay siya mao ang usa ka balaan nga Dios. Siya mao usa ka Dios nga abughuan. Siya dili mo pasaylo sa imong mga kalapasan bisan sa imong kasalanan. Kung kamo mubiya kang Jehovah ug moalagad sa laing Dios, siya mutalikod ug magabuhat kaninyo daotan ug magaut-ut kaninyo sa tapos nga siya makabuhat kaninyo ug maayo. Ang mga katawhan miingon kang Josue, dili apan kami magaalagad kang Jehovah. Og si Josue namulong sa katawhan, kamo nga mga saksi batok sa inyong kaugalingon nga kamo nagpili kang Jehovah sa pag-alagad kaniya, og sila mingon, kami mga saksi. 23, busa karon isalikway ninyo, mingon siya, ang laing mga Dios nga anaa kaninyo og ihatag ang inyong kasing-kasing kang Jehovah, ang Dios sa Israel. Og ang katawhan namulong kang Josue, kang Jehovah ang among Dios, kami mag-alagad sa iyang tingog, kami magapatalinghog. Ang Ginoo nagapanalangin na daan sa iyang mga pulong na atong nagibasa, akong gibasa na atong nadungog karon. Kininabahin sa kasulatan nga atong gibasa, sumpay ni sa kaagi sa katawhan sa Dios sa mga Israelites, gikan pa sa libro sa Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Dapin tachok, mamanang first five books, di ba? Ang libro ni Josue, gisulat sa dihang nagkalain-laing tribo sa Israel, is
may labang sila sa suba sa Jordan kay padulong sila sa Kanaan. Diba? Kung nasayod taan na kumabasa na nato sa Biblia, hantod na ilang nabuntog o nadaog o naangko nila ang yuta nga gisaad sa Dios na mao ang Kanaan, the promised land, ang Kanaan. It can be recalled that the Israelites were previously enslaved in the land of Egypt. So katong mga panahon nga nahimo silang ulipon sa 400 years na naulipon sila sa Egypt. So nag-suffer sila sa kamot ni Pharaoh o ang leader paani nila mao pa si Moses. God led them out of Egypt with a promise that they will brought back to the land of Canaan. So maunay promise sa Ginoo sa mga Israelites na luwason sila, dalun sila sa Dios dito sa promised land, ang Canaan. Then mga igsoon, which when the people kanang atong i-describe ang Canaan is kanang madagaya, puno gina siya sa milk and honey. When the time came for God's promise to be fulfilled, sa dihang na fulfill na ni Lord ang iyang promise sa mga Israelites, og ni-enter na sila sa promised land, na dito sila sa promised land, og ang nagapangulo na niini mao na si Joshua. So however, while the land that they settled is offered so much promise and opportunity, it was also full of immorality and idolatry. So nana sila sa bisag nana sila na settle na sila na plaster na sila sa promised land og kaning na lugar mga igsuon puno sa pagpakasala, puno sa paghihilawas, puno sa pagsimbag mga dios-dios. The Canaanite culture was so decadent, grabe kadaotan. Even the religion promoted both female and male prostitution. Diba, grabe ka laway kaayo nga mga binuhatan. Their worship consisted of orgies and sexual acts, and their prophets and priests murdered little children by offering them as sacrifices. So, part silang worship, mao ang kanang paghihilawas, apil na sa worship nila, apil na sa ilahang mga practices, o pagpatay mga batang gagmay para i-offer sa ilahang Ginoo Ginoo, mao to si Baal. Now Joshua, aware siya ani ng mga panghitabo. Kabalo siya ani tungod kay as leader kabalo gid siya na daanan na lugar. So naghimo siya gi assemble niya ang mga Israelites, naghimo siya og ceremony of renewal. So in this ceremony started by reminding them kung unsa ka faithful, unsa ka matinud-anon ang Dios diha kanila. Gi-remind niya sa mga taga-Israelites kung giunsa sila pagluwas sa Ginoo gikan sa pagkaulipon. Giunsa li sila pag-bless ni Lord, giunsa ni Lord pagtuman ang iyahang mga promises diha kanila. So sa the same ceremony pud nila is naghimo si Joshua og iyang gi-encourage ang mga Israelites na maghimo tag decision og commitment diha sa Ginoo. No? Maghimo tag decision. Unsa man ina commitment, unsa man nga decision ilang gibuhat. Ang buhat nila is mao ang pagsalikway sa ilahang mga dios-dios. Kay daghan man lagi ni kaayo gisimba ni sila. Isalikway ang mga dios-dios na gisimba sa ilahang mga kanununuan. Unya giwarningan pud ni Joshua nga ang Dios nga nag-deliver, ang Dios nga nagluwas sa ilaha from the slavery diha sa Egypt is mao pud ang Dios nga mo latos sa ilaha, mao pud ang Dios nga mo destroy sa ilaha kung mahimo silang magsinupakon, kung musunod sila sa gibuhat sa mga Canaanites. So mga igsoon, how does this passage apply as today? Saon ni nato pag-apply sa atong kinabuhi karon? Karon ng mga panahon, daghan kayong magkanalain ng mga panghitabo, daghan kayong mga nagkalain-laing paglinlang sa kalibutan. Kabalutaan ang mga igsoon. Sa palibot, as Christian, daghan kayo tag mga makita trending, bisag sa makita na to sa Facebook, daghan kayong mga trending na mga nahitabo, mga influences na makita na to. Daghan kaayo mga igsoon, kung tanaw na to, mga practices, mga naglalain na mga kumbaga gusto, bisag dili na maayo, daghan kaayo mga paglilang sa kalibutan karon mao nang dapat magbinantayon ta. Just as the Israelites were exhorted to stay away from idolatry and evil practices, mao nay giingon ni Joshua nga dili ta musundog, dili ta mo worship og pareha sa ilahang gi-worship. We as Christian are also being reminded to do the same. Maupod na itong buhaton. Mga Kristohanon, amen ba? Pwede ta mo buhat, pwede ta mo follow, pwede ta mo obey sa Ginoo, pwede ta mo simba niya.
pwede po tamo sukwahi, pwede po tamo simba sa atong himo diha nga idols, naara sa ato ang pagpili, pero kabalog yun tamay son kung sa'y mahitabo. Ang pangutana, how do we serve and follow God in this day and age? So, unsaon man nato pag-alagad o pagsunod sa Ginoo ni ining atong kapanahonan. Aduna tay tulong nga paghisgutan karon nga kabuntagon. Kung unsaon nato pagsunod, unsaon nato pagserbisyo ang atong buhi na Dios. Una, to serve God and to follow God means to recognize His Lordship over our lives. To serve God and to follow God means to recognize His Lordship over our lives. Mumayong tag-lordship, dominion, power, authority, ang iyang pagka-Dios, ang pag-alagad sa Ginoo, pagsunod kaniya, nagakahulugan sa pag-ila sa Ginoo nga siya ang Dios sa atong matag-usa ka kinabuhi. Ilho nato siya nga Dios sa atong kinabuhi. We have to acknowledge the fact that we live under His sovereignty and providence. He is our creator, redeemer, our sustainer. He is our master and we are His servants. We are His servants. This is consistent with Apostle Paul saying, Mato'y giingon ni Apostle, as followers of Christ, we are no longer our own. As Kristohanon, naingon si Paul, dili na ikaw ang nagdumala sa imong kinabuhi, kung dili unsa man, under na ka sa pagdumala sa Dios. Kumbaga, pagmamayari na kaniya ba, nabay kantaan na, pagmamayari ng puso ko, di ba, sana all, bantog pa sa giingon sa kalibutan. So, under na ka sa iyahang pagdumala, so iyahan na ka, siya na ang nagbuot sa imong kinabuhi. Amen. Mo amen bataan na magsuon. Amen. Dalagon atong buhi na Dios. So, pero ang kalibutan mga igsuon, opposite kaayo lang giingon oy. Opposite ang pag encourage sa kalibutan karon. Kay miingon man na sila nga kanang imuha man ang kinabuhi, dapat ikaw magbuot di ana. No? Mao na i-teaches sa kalibutan ron. Imuha ng kinabuhi, ikaw ang master sa imong kinabuhi, ikaw ang magbuot kung unsay dapat imong buhaton. Free ka nga bubuhat ni ana mga butang bisag naka dili na maayo sa imong kinabuhi, bisag nakapasakit na sa uban, kanang naapektuhan na ang uban, pero kay imuha man ang kinabuhi, buhata. Sige lang good kay para man na sa imong kagustuhan. So mao na yung mga challenge sa kalibutan, mao na ilang pag-encourage sa imo, buhat lang good uy, kay nindot man kaayo nang ikaw ray magbuot sa imong kinabuhi. Kana bang gingon nila nga be yourself, no? Magpakatotoo ka. Magpakatotoo ka sa iyong sarili. Maigsoon kung magpakatotoo gyud ta, kung ato gyung paumahan ang atong kaugalingon, makasala gyud ta sa Ginoo. Dili gyud ta mahisubay sa iyahang kabubuton kung magpakatotoo lang gyud ta kung ato rang kaugalingon ang ato anggi pasuwabi. Mao nay challenge sa kalibutan, be yourself. Ang pangutana maigsoon kanang imong pagpakatotoo. Sama na silang giingon, magpakatotoo is nakahimaya ba na sa Ginoo? Kanang imong pagpakatotoo, oh, dawat ka sa society, dawat ka sa tanan ng mga tao na sa kalibutan, kay nagpakatotoo ka. Pero ang pangutana diha, kanang imong pagpakatotoo is nalipay ba ang Ginoo di ana? Nahimaya ba ang Ginoo di ana? Oh, maybe satisfy ka. Maybe may ka na, ay, kanimang yun akong gipangita dahil sa akong kinabuhi. This is it. Mauna man dahil ni akong kalipay karon. Pero mali ka ayo maigsoon. Kung nagsunod ta sa Ginoo, dapat atong i-honor ang iyahang pagka-Dios sa atong kinabuhi. So, drabagyod ka ayo mo biya sa imong nakasanayan. Comfortable naman kay ko ani pastor. Kanindot ra ani na kinabuhi. Kamalipayon ra na ko ani. Kontento man ko ani. Mauman yun na ang ato ang kuan. Nalipay ka, na-enjoy ka sa imong life, kay imo mang gusto. Pero masama na sa gingon ni Apostle Paul, dili na ikaw ang nagdumala sa imong kinabuhi. Ang pagsunod sa Ginoo, ang pagserbisyo diha niya, imong itugyan, imo bang tagaan ang Ginoo authority na maunay mo control sa imong kinabuhi. Nya, sama na anang adaghan magyutag mga youth diri no. Bato-bato sa langit, tawahan mo magalit, bato pa nila is nakauyab ka. Nya kay imong ginikanan kay mayon man lagi nga, anak, ayun, bulagi na, ayun na, pakiguyaba na kay, malditohon mo na siya anak ko eh. Tapos, kuan, tapulan, may trabaho, bisyoso. Siyempre, ang ginikanan, ganahan, madyunag mo sa'y makaayo sa iyang anak. Siyempre, musulti, yun siya di ana. Kaya bisag ako ganing nanay o tatay lang,
mili gid ka Kristohanon. Ko lisod pug di ko mamili Kristohanon, pastora baya ko nangalagad ko sa Ginoo. Anang buutan lang para panggaon jud ka sa mas pagpangga sa ako, nako sa imong nanay sa naol sa mas pagpangga. So kay nahigugma man lagi, dili mo sugot. Mo, masakitan man kay ko ani mamo. Uy, dili na ko kaya ma. Kay nahigugma ko ani. Anak, di lagi na maayo kay maka di na makaayo sa imuhang kinabuhi na nalalaki. Ma, mamatay gyud ko, mawa na siya sa akong kinabuhi. Kay siya gyud akong kinabuhi. Maulo nang Ginoo ani kay ang tawo na madatong kinabuhi. Siya man akong kalibutan, ma. So maulo ang earth ani no. Kay ang kalibutan nato ang tawo na man diay. So mali kaayo mga igsuon. Mao na sa panahon na gihawas ta sa Ginoo sa atong comfort zone. Nabang nakasanayan, giganahan, comfortable ko ani nga kinabuhi. Gihawas ta sa Ginoo tungod kay gusto niya nga matarong atong kinabuhi. Dawato na nato may igsuon. Kay ang Ginoo, ingon pa de example may igsuon, mayngon kanang mayngon ka na masarap baya ang bawal. Example, taas imong BP, taas imong blood pressure nya, mayngon ang doktor sa imuha nga ayaw na lagi pagkaon og lechon. Unya kay lami maning lechon, labi nag bagong nahaon, crispy kaayo ang panit, sumupunit gamay. Ah, gamay ra bitaw, di ra ni makaunsa sa ako ah. Magamay o madako kay bawal man, so bawal gyud. Pareha na sala, magamay o madako kay sala man, sala gyud na siya. No? Kung sala, sala gyud. Kung bawal, bawal gyud. So kung sa may gibuhat, kay ni disobey man, so mo face o consequence, mo samot ang balatian. Mao nang dapat nato hinumduman maigsuon. Actually maigsuon ang Dios, dili man siya selfish. Di man siya kanang iyarang kalipay, iyarang glory ang iyang gitanaw. Kung dili ang gusto sa Ginoo manung gihawas kaniya ana ang comfort zone nimo. Kay gusto niya nga matarong imong kinabuhi. Gusto niya nga ang imong kinabuhi mahisubay diha kaniya. Mahiuyon diha kaniya. Pareha ra gud anang tanom. Kung kanang tanom ang iyang gitamnan diha gamay niya, dili niya magdako man jud na kay motubo man na kay imo man ang bisbisan, imo man ang painitan. So kung magkadako na, dili nimo ibali sa sudlanan, dili gyud na siya mulabong pag-ayo, dili na siya mutambok pag-ayo, dili na siya mag-grow pag-ayo. So sama ra pud na sa atong kinabuhi. Kung atong kinabuhi dili na to ihawas, dili na to itugyan sa Ginoo, di ta muhawas sa atong giganahan nga kinabuhi, so dili gyud ta mo grow spiritually. Magpabilin ta nga immature, magpabilin ta nga kada bang stagnant. Dugi naman tanan ko nang alagad. Ingani maghihapong dagan sa kong kinabuhi. Magsuon, i-allow ang Ginoo nga mo'y mamuhat. I-allow ang Dios nga mo'y mukontrolal sa imong kinabuhi aron mo grow tay spiritually. Mao na ang challenge sa Dios karon nakabuntagon. Isip sumusunod diha kaniya. Isip nag-alaga diha kaniya. Atong kinabuhi, kanabang i-recognize nato si Lord, i-allow nato si Lord, i-acknowledge nato, tugutan nato nga siya ang mudumala ni ining atong kinabuhi. O kang timailhan, nag-recognize ni mo ang Dios sa imong kinabuhi, pinaagi sa pagtugyan sa imong kinabuhi nga siya na ang mukontrolal, na siya na ang tag-iyan ni ini. Recognize His Lordship over our lives. I-recognize ang Ginoo diha sa imuhang kinabuhi. Mauna ang tinuod nga pagsunod o pagserbisyo diha sa atong buhi na Dios. Ikaduha, to serve God and to follow God means to align our thoughts with God. To serve God and to follow God means to align our thoughts with God. Ang pag-alagad sa Ginoo, pagsunod kaniya, nagakahulugan nga atong una-una, uyon sa iyang plano o kabubuton. Our actions are determined by the way we think. Ningon diha sa Luke 6:45, ang maayong tao, gikan sa maayong bandi sa iyang kasing-kasing, magapagulag maayo. Apan ang daotang tao, gikan sa iyang daotang bahandi, magapagulag daotan. Kay gikan sa kadagaya sa iyang kasing-kasing, magasulti sa iyang baba. Diba? Kung sa'y nasa iyong kasing-kasing, sa una-una, maugyod na imong mabungat sa iyong baba. Kung unsa ang nasa imong mga nahuna karon, kung unsa ang imong mga panghuna-huna, mo result gyud pud na. Kung nagunahuna kag dili maayo, ang resulta di ana ang ipakita nimo, ang nabuhat nimo dili usab maayo. Lisod pug magunahuna kag dili maayo, nya nagbuhat kag maayo. So kung nagbuhat, kung sa imong nahuna pud maayo, naka-please diha sa Ginoo, align diha sa Ginoo ang imong mga panghuna-huna, so makabuhat pud gyud ka og maayo. Kung ang imong nahuna mangigsuon, kanang actually kaning atong nahuna,
mao mo gyud ni una atakihon sa kaaway. Kabantay mo, mao na una atakihon. Kay usahay bitaw makabati tag mga panghunahuna nga di mao, fear, mubati tag doubt, anxiety, kasukus, bisag unsa lang apprehension o uban pang negatibo nga mga panghunahuna. Nabantayan na ninyo tungod kay ang atong unahuna usahay dili nato i-align da sa Ginoo. Magkana bang mga hunahuna nato nga magdepende ra ta kay kanang wala ta nagdepende sa Ginoo, basta kay nagdepende ra ko sa akong kaalam, ako aning kaalam, so dili na ko kinahanglan magdepende sa uban. So what does this teach us? It teaches us that the way we think influence or direct what we do. Ang gusto nato ma-align, kung gusto nato nga mo-align natong mga nahuna diha sa Ginoo, my son, we have to change the way we think. Usbon nato atong mga pangunahuna. Last Sunday kang Pastor Air o kang Bishop Jim Tuan, ang ilahang mga wali is usbo natong nahuna, mualay natong kinabuhi da sa Ginoo, magkinabuhi ta nga uyon gayud diha sa atong buhi na Dios, atong commitment, atong paglakaw. So it's all about Kristuhanon nga pagkinabuhi. Dili nato ialaw igso na mapenetrate sa atong kinabuhi ang mga negatibo nga hunahuna. Actually, gikan ra gyud na sa atong mga nahuna ng mga negatibo. Kung dili ka magunahon og negatibo, dili mapud ka makabuhat og mga negatibo nga mga butang. Kung ang imong kaaway mo tintal nimo maigsuon ana ng mga pangunahuna nga dili mao, review ka na kay wala na nay gahom na magsamok pa sa imong nahuna. Sa panahon na gilukat ta sa Ginoo, sa panahon na iya tang giluwas pinagi sa iyang precious blood, sa iyang balaang na dugo, wala nay gahom ang kaaway na mumandar sa atoa. Na-redeem na ta. Gipakamatyan na ta sa Ginoo sa cross. Paninguhaon na to na mapuno ta sa kaalam o kahibalo nga langit nun para masayra na to ang kabubuton sa Dios. Kay kung masayra na to ang kabubuton sa Dios, maigsun, mahimong magsunod gayud ta diha sa iyahang nga matinud-anon. Kay lahi baya ang pananaw sa kalibutan, sa kaalam. Unaw na nila, pag nakay kaalam, bright, daghan ka kaayog na eskwilahan, bisag unsa na lang imong gi-eskwilahan, daghan kay learnings imong nabalan, dili man hinuon sayop nga maangkon na nimo na mga pangandoy, dili man sayop nga igsuon kay lai man pud ang tawo og walay pangandoy sa kinabuhi. Mura ra pud ta nagkinabuhi diri nga nang murag wala lang unsa day akong tumungan ni nakalibutan. Pero maigsuon ang pangutan na kanang achievement sa imong kinabuhi, nahimaya ba ang Ginoo? Kanang imong ka-bright karon, kanang imong naasa imong mga learnings na imong nabalaan, nahimaya pa ba ang Ginoo diana? Kay usahay ba ya migsun kung maalamon ta di ta kabalo mo maminaw sa opinion sa uban. Ako na good ni. Di ba? Kung bright ka, ako na good ni. Nganong kinahanglan pa man kong advice nimo? Nganong kinahanglan pa man kong opinion nimo? Kabalo man ko. Memorize na mangani na ho tanan diha sa libro halos. Nya anong kinahanglan pa man kong opinion diha sa imuha? Pero mga igsuon, ang tinuod nga maalamon, maka-discern siya, makabalo siya unsay maayo ug unsay dili maayo. Ang tinuod na maalamon, ang iyang mga panghunahuna naka-align diha sa kabubuton sa Ginoo. Kay usahay baya pag daghan tag bright bantog pa nila, daghan na gani bright, magpasigarbo na dayon. No? Atong kanunay hinumduman mga igsuon, na kanang imong na-learn sa kalibutan, tanan ni muna na dawat mga achievements diri sa kalibutan kung ang Ginoo wala sa imong kinabuhi. Kung ang imong mga hunahuna wala naka-align, wala nakasubay sa tumbuhi na Dios, useless ra gyud ng tanan. Kaya ang tinuod na maalamon, ang iyang kaalam na gagikan sa Ginoo. Munang tinguhaon na to, nga mapuno ta sa kaalam o kay balo, nga gikan sa Ginoo. Ningon diya sa Romans 12:2, kang Apostle Paul, we should allow God to transform the way we think. Mayingon ang verse, ayaw ka mo pagpahiuyo ni ining panahon na sa kalibutan, kung dili usba hinuon ninyo ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbago sa inyong salabutan. Aron inyong masuta kung unsa ang maayo, hinangpunon o hingpit na kabubuton sa Dios. Why did Paul say this? Nganong nasulti ni Paul? Because the way we think dictates the way we do. Our number one enemy, for instance, is what we see and hear in the media. Mao nagingon nato karon na social media. Today it is
the biggest mind control machinery that we have content with it. Kumbaga maunay sa tunguna-huna ba pag makakita baya ka pareha karon. Karon na mga panahon ning laylo sa akong Facebook. Kay kung natay makitaan sa Facebook nga dili maayo burag kuan ba maapektuhan pud baya tagamay kay tao pud. So gusto nimo nga mapalayo sa ana na mga tentasyon kay pag makabasa ra ba dayon tagdili mga maayo burag matandog dayon ang atong garbo kay tao ra mo nang kinahanglan gyud ta nga atong mga hunahuna maalinya gyud sa Ginoo. So karon na panahon oh, sige mulaylo sa akong Facebook kay mabuhi ra man pud kog walay Facebook, mabuhi ra man pud Hinuong kog walay internet, buhi gani ta sa una malipayon pa ta tong mga dula sa una nga walay Facebook kay walay gamit tag social media, di ba? Now wala man ko nag-ingon nga ang tanan sa social media dili na maayo. Daghan po yung mga benefits na itong makuha. Daghan po yung mga maayo na itong makuha. Mga balita, makabalota, kung sanay nahitabo sa itong kalibutan, kay tungod sa balita na itong nakita. Pero kasagaran sa social media, mga isuon, it promotes materialism. No, pagka-materialistic, usahay, mangawat na lang, mupatay na lang, manulis na lang. Tungod sa kanang bang mga gusto, mga pangandoy, nga bisag dili kaya kabuton, kabuton. Sama sa laging una, kanang kabuton yun ang langit, bisag dili kaya. Isa na nato nga tanawon as mga Kristohanon, na mubati gani, tagka na ganing natay mga gusto, dili good, importante good, mga wants ra good, dili good needs. Pero na yung mga kinaiya po nato, gusto mong yun na ako, paliton, gusto mong yun na ako. Kanya kayo, walang kay kwarta, maunang magdagandaga na dayo ng una-huna, kanya labi nagmahilayo ka sa direction sa Ginoo, di mubuhat na lagdili maayo para makabot yun na gusto. So kanunay na itong himduman may suon, pagka-materialistic sa itong kinaboy, promotes the wrong values. Anong masad lang ka maguna-una karun ba nga? Mga kabataan karun, dili tanan mga kabataan is, kusog na kaayo mo tubag sa ginikanan. Ano bang, kanang masad lang ka maminaw ba nga? Kanang, even sa mga pag-umangkon ako, abtik na kaayo mo tubag sa ilang ginikanan. Nang masad lang ka ba na, hala, pangsauon raman ang istorya sa inahan o amahan. Tubag-tubagon raman ang ginikanan. Wala na may respeto. Kananginganan ng mga pagkinabuhi ba? Manang kinahanglan may igsoon sa itong mga kinabuhi nga malinyag yud diha sa itong buhay na Diyos. We should reject those things. I-reject na nato. Kaya di man na maayo para sa itong kinabuhi. Manang kinahanglan, magbinantayon ta sa kanunay ug subay ang atong mga pagunahon na diha sa Ginoo. Kung maalayan atong thoughts diha ni Lord, makabaluta sa iyahang mga pamaagi, sa iyahang tumong, ug sa iyahang kabubuton sa atong kinabuhi. Ug masayran gyud na nimo mga igsoon kung ang imong mga pangunahuna is nakaalay, nakasubay diha sa atong buhi na Dios. Ikatulo, last na gyud ni na punto mga igsoon. To serve God means to do His will and it includes doing what He commands us to do. Ang pag-alagad sa Ginoo, pagsunod sa Ginoo, nagkahulugan sa pagbuhat sa iyang kabubuton, nag-apil kini sa pagsunod sa iyang mga sugo. Dili lang sa taman rata sa istorya, dili lang taman rata sa atong giyawyo sa itong baba, na gi-acknowledge na to ang Ginoo, na ang Diyos ang magdumala sa itong kinabuhi, apan maigsoon, ipakita na to pinaagi sa atong buhat. Ngayon sa John 10:27, naingon diya, "My sheep hear my voice, I know them and they follow me." Serving God means making Him real in the things and in different ways we conduct ourselves. Why it is true that we are saved by faith but not by works, so that no one can boast. And what Apostle Paul says, true faith cannot help but translate into good action. But because what James says in James chapter 2 verses 14 to 26, faith without works is dead. Faith without works is dead. Ang good works, gi-refer diha maigsoon na kanang pag-apply nato sa mayong binuhatan diha sa atong kinabuhi. Maubito na sugo sa Ginoo nga higugma ang imong isig kataw, pasayloa ang nakasala kanimo. Pagpakita og maayo, lisod baya kaayo maghigugma maigsoon ha labi na sa kanang unlovable. Bisag-usaw nimo paghigugma kay musimang manggajud. Bisag-usaw nimo pagpakita og maayo, bunon man jud kag bato. Bunon kag bato,
buna po og binangkal bitaw buna og pan ayon ang binangkal kay makabukol po na magsuon sakit po na so kung bunaan kag dili maayo buhatan kag dili maayo sultian kag dili maayo tagai og pagkamaayo bawsi og pagkamaayo forgive pasayloa ang nakasala sa imuha o kabalo ko magsuon lisod kaayo magpasaylo og tawo pero pinaagi sa tabang og grasya sa Ginoo makahimo gyud ka pagpasaylo. Ayon na naihawid-hawid ng mga grudges sa imong heart. Ayon na si kumkuma na kay maura na'y mukutkot sa imong kinabuhi. Maura na'y mukutkot sa imong kasing-kasing. Kanindot ra magkinabuhi na wala ka na suko. Kanindot ra magkinabuhi na malipayon. Amen. Mga Kristohanon, malipayon ba? Amen. Kanindot ra magkinabuhi nga wala kay kasukan, wala na suko sa imuha. Kanabang free ra ka sa presensya sa Ginoo. Dili man sa mga panahon nga nagkadako na ko, pero akong hayto man juding dako. Ako rang edad. Kanabang sa kadugayan nimo pagpangalagad si Ginoo, kanabang Lord, salamat kayo dili sa pagpaghambog na kanabang ang Ginoo mag-usob sa imuhang kinabuhi sa hinay-hinay. Makapasaylo kag tawo bisag nakabuhat sa imong dili maayo, makapasaylo ka. Kanay mo tan-aw ka sa tawo abi nimo masuko ka. Kaya daghan siyang atraso sa imong kinabuhi. Pero pag mutanaw ka sa tao ba na wala lagi kuning batig kasuko, ang compassion lagi, ang gugma, ang kaluoy lagi akong na-feel. Ugmaw na'y gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi may igsoon. Kung wala man na nagbuhat ang imong isig katawag, di maayo sa imo, pakitiig maayo. Pakitiig maayo may igsoon. Ipakita ang maayo diha kanila. Isa ka timailan na naluwas na ta, makita sa maayong binuhatan. Although, wala man ta naluwas na sa atong good works. Diba? Kay true faith man, naluwas ta. Pero ang good works diha maigsuon, is maunay resulta, kumbaga bunga ba, pamatuod na naluwas na ka. Di pamatuod nga, nakabato na kag salvation sa imong kinabuhi. Nakabato na kag Kristo sa imong kinabuhi. So mauna diha ang gikuan na good works ni James. Nga faith without works is dead. So patay imong pagtuo. Useless ang salvation nga nasa imo kung ang imong kinabuhi wala gihapon na usab. Ang pagpakamatay sa Ginoo sa cross para sa imo ang mga sala, useless kaayo di ay kung makinabuhi gihapon ta nga wala na hisubay di kaniya. Kung sa atong kinabuhi wala nato napakita ang maayo nga mga buhat. Murang importante kaayo nga dili mo contradict, no? Dili mo sukwahi ang atong gisulti sa atong gibuhat. Kung sa kalibutan pa, miingon man na sila lagi sa mga dula pod. Follow what I say, do not follow what I do. Ngi. Follow what I say, do not follow what I do. Actually, sa mga camper, may manadulaon. Pero may suon, pwede rin na ma-apply sa kalibutan na pagkinabuhi. Pwede rin na ma-apply sa dula. Pero sa Kristohano na pagkinabuhi, dili na pwede na buhaton. Na miingon tag, sunda lang gud akong gisulti. Ayaw lang gud tan-awa akong gibuhat. Ayaw na lang gud sunda kung unsa akong gibuhat. Example, maingon ka sa imong anak nga, anak, ayaw ba yung pagkaon og junk food, ayaw ba yung pag-inom og soft drinks, kay dili gina good sa imong health na, makadaot gud na. Nya makitaan ka sa imong anak na grabe nitong laklak og kuan, soft drinks, grabe kaon og junk foods. So, unsa ang pagkatuo sa imong anak nga makadaot na sa imong lawas. Nga mismo ikaw, nakita niya nga ning kaon, ning inom anang makadaot. Anak, ayaw ba yung pag inom-inom ha, na makahubog ha, kay di na maayo, wala na lipeng Ginoo di anak. Nga ikaw, nakitaan sa imong anak dito sa kilid, nag-inom. Anak, ayaw ba yung pag sigarilyo ha, kay dili na maayo po na, dili malipeng Ginoo na. Pero nakitaan ka sa imong anak dito, nagsigarilyo. Ayaw pagsugal na, kay dili na maayo magsugal na. Nga nakitaan ka. Kana ba atong gisulti ba na contradict sa atong gibuhat? Sukwahi kayo sa atong gibuhat. O saon na to? Pagpahibalo sa uban, na mismo sa atong binuhatan, wala nila nakita. As mga Kristohanon, unsaon pagka sa mga unbelievers, kaya mamang yun ay goal na to, na mapakita na to ang Kristo, di silang kinabuhi, kung unsa si Kristo sa atong kinabuhi. So unsaon pagka balo nila, nga natay Kristo sa atong kinabuhi, na bisan sa atong pagkinabuhi, bura magwi Kristo. No, kanang bang musulti ra ka. O ingani gyud ang Ginoo, maayo gyud siya kaayo. Ingani gyud dapat ang kuan niya sa imong binuhatan maigsoon, wala nakita sa tao nga naay Kristo sa imong kinabuhi.
mao na maigsoon. Ang pagserbisyo sa Ginoo, ang pag-follow diha kaniya, mao ang pagbuhat sa iyang kabubuton o pagbuhat diha sa maayo. As Israelites, we're being challenged by the prophet Joshua to follow God. We must challenge ourselves to persevere in the same commitment like them. We too must cast away our idols, those things that distract us from God. Kanagning mga butang makadistract sa atong pagpangalagad sa Ginoo, mga idols, dili lang mga image nga gipasimba, kundi kanabang mga nasa atong mga kinabuhi nga dili pa nato mabuhian, mga darling sin, mga kagustuhan pa nato, isa baya na nakapababag sa atong pagduol sa Ginoo. Kana na mga butang maigsoon, mo nay challenge sa Ginoo na kuhaan na. Kay unsaon man pag control ni Lord sa imong kinabuhi nga mismo ikaw gusto pa manday kamo kontrolar sa imong kinabuhi. Unsaon niya pagpamuhat sa imong kinabuhi nga mismo sa imong kinabuhi gawid-hawid pa man kaana nakagustuhan sa imo. So diha sa ato ang mga panimalay, pakita nato nga naay Ginoo. Da sa mga trabaho nato, ipakita nato na naay Ginoo. Sa pagkinabuhi nato ba na makita nila na naay Kristo. Diha sa tanan, sa gihunahuna nato, sa gibuhat nato, sa tanan gisulti nato, ipakita nato nga naay Kristo sa atong kinabuhi. Mao nang giingon maigso ni Apostle Paul, no? Nga dapat dili na gyud kita ang muhawid sa atong kinabuhi. Dili na kita ang magbuot, kay ang Dios na ni ang nagbuot. Mao na ang paghatag sa commitment diha sa Ginoo. It's about pagsalig diha kaniya nga siya mo fulfill gyud sa iyang mga promises. It requires us to love. Paghigugma, kay kung wala ka na higugma sa Ginoo, dili gyud ka makahatag sa imong commitment diha kaniya, and making sacrifices. Nabang mag-sacrifice ka para sa Ginoo. Ang pag-yes ni mo ni Lord is ang mauna ang pag-no ni mo sa kalibutan. Kay dili man ta pwede makaserve og duha ka masters. Isa ra man gyud dapat atong alagaran. So mauna may son, we sacrifice for God because God first sacrificed us. Mauna iyahang gingon sa Matthew 6:24-25. Whoever wants to be my disciple must deny themselves and take up their cross and follow me. For whoever wants to save their life will lose it, but whoever loses their life for me will find it. It involves giving everything we have. Tanan na nasa to ah. Ihatag sa Ginoo. Kay siya namang kaatong padumalahon sa atong kinabuhi. So ihatag sa Ginoo, dili na ikaw ang magbuot niini. Motong tulo maigsoon ang pag-alagad o pagsunod sa Ginoo, a daily commitment. To serve and to follow God means to recognize His Lordship over our lives. Kaduha, to serve and follow God means to align our thoughts with God. And katulo, to serve and follow God means to do His will at includes doing what He commands us to do. Mag-ampo ta. Labing bala, nagbuhi na muna Diyos, Ginoo, salamat sa iyo mga pulong na muna dungog karon Lord. Ikaw, magatabang ka na mo, Ginoo, nga katong nadungog na mo, dili lang na mo ito palapos sa pikas dalungan, kung dili among kinabuhi yun, Ginoo, hantod sa imong pagbalik, Father God. Himo among kinabuhi, Lord, na mahimong panalangin sa tanang mga tao, nagapalibot ka na mo. Himo among kinabuhi, Ginoo, na maka-glorify, maka-please diha sa imuhang atubangan, Father God, kay mao mani imong tumung ka na mo, Ginoo, na nami aning kalibutan to honor your name, Father God. Dalaygon ka, Lord, ug among ibalik ang tanan, dungog ug himaya uban ang pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Amen. May palayog ang tanan manindog. Salamat kayo sa pulong sa Ginoo na batian karon, no? Salamat ta nga ubay-ubay ta nasa taas karon ang uban. Kung inyong tanawon nasa taas. O salamat ta sa mga bisita nga niabot. Nya tod. Salamat ko sa mga youth na nasi James Tuan isa sa mga youth na mo. Nashock ko kayang pangalan kay James Tuan. And we thank you so much sa tagabaan nga youth nga nanganhidere. Atong palapakan ng buhi nga Dios. Hangtod may buhi hangtod may kuso, hangtod may gininhawa
sangabing ko himayaon ka hangtod niya ka sa kasing-kasing ko bayaon ka o galagaran ko Ginoo O Diyos sa dako nga katuyuan inigsodong sa kalangitan mga bulano kabituunan imong ipahimutan Nabuhi imong ipasan alang kanat ko sa kahugawan imong gihinloan kinabuhi ko karon nahugasan sa hamilimong dugo Hangtod may kinabuhi o Diyos, samtang at dila pa kami ginhawa, ang tibok ng mga kasing-kasing Ginoo nagadahig sa imong buhing alam. Lord, karong linggo, bisan nagpamalandong kami Ginoo sa imong kaayo, nagpamalandong kami Ginoo sa imong pagpakatao din sa kalibutan, Ginoo, alang sa pagluwas ka na mo. O, welcome ka na mo, O Diyos. Sa among kasingkasi, Ginoo, kanagato kami, ikaw gayon ang among hari. Ikaw ang among Diyos. O, Lord, we submit to your Lordship, O God. Pasailo amin sa mga panahon nga napakikasmi
Usahay nag-compromise mi Ginoo sa buhat sa kalibutan. But thank you Lord sa mensahe, sa pulong amo nabati karon. Nga diin Lord God, ang among kinabuhi mahimo nga panaginan. Samtang aduna mi kami gininhawa kinabuhi Lord, amo kining mapasa ang among pagtuo nga na kanimo nga among gikinabuhi ikaw. Aron mo sab kini Ginoo ang maangkon sa among mga kaanakan ug sila usab mga padayon sa pag-alagad kanimo. Nini nga simana Ginoo sa among mga lakaw ug mga bulhaton, nagampo kami nga ikaw Ginoo magiya kanamo. Magapreserve para sa among kinabuhi, bisan to Lord, increasing ang mga kaso na Lord sa COVID sa among dapit sa Butuan. But Lord, we pray nga ikaw magaprotektar sa matagusa Ginoo. Salamat Lord, nga ikaw Ginoo magauban ka namo. Sa matagusa magatravel karong semana, salamat Lord sa imong sa divine mercy, sa divine protection Lord nga mihatag kanila. Next Sunday Ginoo magabalik kami nining church. Uban sa kalipay Ginoo sa kadaugan. Na kami na sa mag-worship kini mo diya sa Espiritu ug sa kamaturan. Panalangin niyo Diyos ang mga panikamot sa magnikana ni nga simana. Ug salamat Ginoo ang ikaw magatagpo sa among mga pakinahanglan. Bisan pa sana yung mga ligusyo, salamat Lord ikaw sa mga bless kanila Ginoo this week. So Lord, dalagong ka sa kitapusan. Salamat sa iyong presensya. Uban ka na mo karun and bless those who came for the first time ni nga simbahan Lord God. Mugawas kami ng church sa bansa kalipay because ikaw Ginoo among nasinati na feel ang imong presence na mo Lord samtang nag-worship kami kini mo Lord God. Mugawas kami Ginoo ang adunay kalipay Lord God. Salamat kaayo dala at nawato ng panalangin karon ang gugma sa itong langit ng amahan, ang grasya sa itong Ginoong Jesu Kristo, ang pakigambit sa balang Espiritu mag-uban ka na to gikan karon ug hangtod sa kahangturan.